ngayong kwarta para ipalit og snack. Kung na ganay mo yung snack, biskwit, kung tintura ta. Ayaw mo pamili dara per chicken yung kwan. Sudansad. Ayaw sad mo pangimili, di mo ni lami ang pabaon sa kumama. Lami ra gyapon kung tinto ta dapat. Saman mo oy. Murong kuya guys, disco na to. Para lagi. Kita na kayo sa amin Pugi na. Pugi na. So, guys, dapat yun Dita sige pangayong kwarta kay Pordoy ta. Nya wa pa dun mo'y trabaho dira. Wa mo'y trabaho. Wa mo'y trabaho guys ha. Wa dun mo'y trabaho mga bata. Muna dira. Kisay wa trabaho dira. Muna sara na. Sa mga bata, unya wa man sad silay. Wa man silay kwartasan. Isaon na tara, kailangan ko dito juda dapat. Basta mong sang paliton sa atong mama or papa ba? Dapat kung dito ta. Basin gilamos lang. Abot lang. Ayaw saan mo pamilang pang chicken ha? Di ba tayo kwarta? Purdoy ta. Muna, kasi kayo magpangayo, muna hindi ka bali itong fried chicken. Ayaw dyan mo, pagkuhan. Lamida ka priya sa ako. Kaya ayaw dyan mo, kaya dako na mo gaon. Ayaw saan mo pangungit ha. Unya, mamili pa dyan mo fried chicken. Hala! Dakgoon, mga dagko na mo kabaw gira. Grade 1 na. Bye-bye. Thank you for watching.